Pahimangno sa mga nagtanaw, sensitibo kining balita. Usa ka 4 anyos nga bata ang namatay human malumos sa sapa habig sa barangay Dayas sa Cebu City. Ang patayng lawa sa maong bata nakitaan 2 ka oras human kini malunod. Ang insidente nakuhaan sa CCTV sa barangay Dayas. Ani ang report. Sa CCTV footage nga nakuha sa barangay Dayas, una makita kining 2 ka mga bata nga nagduwa daplin sa sapa. Ang usa sa mga bata adunay gikabot nga naanod nga plastik hangtod nga nabot siya sa kantiladong dapit sa sapa tungod sa dakong punuan sa kahoy. Didto na siya naunlod. Makita pa ang pagkapakapa sa bata hangtod nga siya hingpit yun nga naunlod. Giswayan pa sa laing bata sa pagduol kaniya apan nibalik kini sa iyang agi. Ang nalumos nga bata gila nga si Junjun Labok, 4 anyos, mulupyo sa barangay Tipadilla. Nahitabo ang insidente alas 5 sa hapon ni adtong Sabado. Wa dayon mabantayi sa mga ginikanan sa bata ang nahitabo. Matod sa mahan ini nga si Ernesto, nagtuo lang siya nga nagduwa ang anak ngadto sa internetan. Apan dihang wa na kini makauli, dinhina nila kini gipangita hantod nga nakaabot sila sa sapa. Pasado na sa alas 7 gabi o 2 ka oras ang nakalabay, dihang nakita niya ang iyang anak sa lawom nga bahin sa sapa. Ninsubay ko sapa. O niya? Pagpadung na ko ubos sa kuano. Niya gato sa mga mabaw kayo wa man. Pagbalik na ako man nakita na ko sabod na ko yang kamot sa akong tel. Aw gisapot ditso. Pag sapot na ko ditso akong gisoyop yang babaw yang ilong. Og madap na pagtabang na ko ba. Wa nang yun. Wala dihang inahan sa bata atol sa panghitabo kay nang labada kini sa laing barangay aron duna sila ikapalit og pagkaon. Sorry kasta na nga nabiyaan kang mama sa itamtag bugas dong. Dinhing dapita na hitabo ang disgrasya nga gilambigitan sa 4 anyos nga batang lalaki ni adtong adlaw Sabado sa hapon. Diin gilamoy siya sa tubig nga hinungdan sa iyang kamatayon. Ang tanan kuha sa CCTV camera. Sa lugar na hitabuan sagad magduwa ang mga bata. Gani ang kaoban nini nga 3 anyos naabtan pa namo nga niadto sa dapit. Tungod kay dili makaistorya, wa niini mapahibaw sa mga tao ang ginangatan sa iyang igagaw. Masa mayahan. Usay tagagabi yung mata siya mahilak. Gani? Gano ka mahilak siya? Kay danggon siya ba? Makauna-una sa siya. Nangayo og tabang ang pamilya ni Junjun aron siya mapalubong. Daling mipasalig ang barangay nga moabag sa pamilyang Labok. Isolated case na. Dili na ingon nga nagpabaya ang barangay. Mabitaw katong nag-upload ana akong gi-challenge kung ganahan ka nga kuan jud ka nga concern jud kay ka. Why not? Ikay monitor 24/7. I will give you the right to monitor our CCTV 24/7. Samtang nagpadayon ang investigasyon sa Parian Police Station aron masuta kung adunay tulubagon ang ginikanan sa bata. Magbinantayon gid ta mga ginikanan sa atong mga bata kay sus di gid lalim. Kung masud-ong nato ang aktual nga panghitabo, kumuton ang atong dughan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.